daghan kay salamat sa ako mga binayran nga mga tigpalakpak. Mihimo ang Brazilian skateboarding legend nga si Sandro Diaz o kasaysayan pinaagi kini sa paglukso sa kilid sa 22 ka mga andana nga building sa Puerto Alegre, Brazil. Gigamit ni Diaz ang higanteng 198 foot tall temporary quarter pipe nga gitaod sa CAF building. Sulod lang sa 8 ka mga segundos, ang 50 anyos nga atleta nakaigo sa gikusgon na 103.8 km per hour. Sa maong kalampusan, opisyal nga nadala si Diaz ang duha ka mga Guinness World Records. Ang pinakakuso nga speed skateboarding sa temporaryo nga quarter pipe o ang tallest drop nga do sa temporary quarter pipe. Matod pa ni Diaz nga ang 13 katuig niyang ipangandoy ang maong stand. Bisan ang kauban nga legendary skateboarder nga si Tony Hawk nakadaig sa iyang gihimo. Siya usab mingon nga ang mga materials na gigamit alang sa temporaryo nga rampa gamiton sa pagtukod og duha ka mga bagong skate park sa Porto Alegre. Amo kadto nga doang balitang LRG lahirag yun. Ako kini si Lolo Mado, dili mistiso, dili macho, dili guwapo. Apan, delikado sa mga chicks. Daghang salamat. Good morning.